Yan! Ayan! Wow, pinay. Kapag kayo tartaran, Wait, tara pa ba nagpakan niya sa kaya? malakang tumanti ko. Nitib na manok. Nitig naman ako. Huwag jay kawitan ka no. Kawitan! Nay. Sinagpaan na? Tatay mo. Tatay? Hmm. Mang tiliwak ti nitig na manok. Uy. Nay. Maya naman. Adi ko Jai. pagkasabali man ti alala mo na, no ibaga na ang kawitan, di abungot tumanaw. Basta kawitan pa rin ang nitib. Oh, naglakag tag tili ti nitig nga manok. Tantanda na. Like, jital talon. Nitig nga manok nga kawitan. Nakata nyo? Tanda alam. Uy, yakit eh. Diyata, ano pa na kartay? Nitig nga manok. Wen, Kawitan. pangitib na manok. Uy, ito ang parang ang tanda anak, native na manok, kawitan. Ha? Sige, ito ang parang orday. Native na manok, kawitan. Okay, nagmaya tayo. Oh, kayo mas manti si Dakaw. Padanan namin lang. Kuna ni tatay, mga laak, itinitib nga manok nga kawitan. Natandaan lang ko na ni tatay, kini nanay. Agala na tinitib nga manok nga kawitan. Natandaan lang ko na ni tatay, kini nanay. May ata kan. Kagalgalis na ito. Sa peto na natin. Ay. Oh. Laki kabel ni chinilas ay. Oh. Naggalis ko rin yun, kagalisak pa eh. Oh. Ano naman tatay Jay ko? Palantat ni nanay eh. Ganyan ko tatay. Ngayon palanan. Mangala ka man ti. Ti ko. Ti barako. Kunanay. Barako. Barako nga pato. Uy. Nakasitin baga na. Barako nga pato. Isaw. Barako nga pato. Lakad tayo so agi sa barako nga pato na eh. Piligin ka. Barako nga pato. Barako nga pato. Ano na? Nakalak. Barako nga pato. Oh, so atin. Pumay. Kabanog. Nay! Oh. Nay! Nay, ate, gipabalam nga ako, Nay. Oh, hindi ka tagdilaw. Oh, ate, Nay. Barakang bataw. No ibaga magaming nga manok ko na. Manok nga kawitan. Manok na kawitan? Anak ko. Para ako mag nga kawitan. Hindi ka tayo subli. Balik lang nga ata. Subli ka rin? Subliman ka mga ka sa balay. Ang mga ibaga na kap nga ibaga na kanya mo nga manok nga kawitan. So, ito eh. Pato mo nga. Sabi nagrigat ang tili si Subliman kawitan. ka mga ka pa iti papaya. Papaya? Wen. Niya ka matay. Medyo daktil na papaya talahit. Parang pa kini maliman. Hindi ka nga nagtama mo sa marumpot na. Igat ka mo nga makauawa man. Kabalis sa mo gamit pampanunutan. Pero tagsubli dyan. Ako kaming. Ibagay na kaming ganyan ng nanay. Nga, kawitan nga manok. Hindi mo alam. Barako nga pato. Tanga ka. Karay ko lang mo untan. Apo ya. Bulos kumit lang. Untan. Dingding gamay. Nanay.
Maharap ka mo di papaya nga to. Papaya nga medyo dakkel nga papaya ko na. Ay, hapo. Sigurado atin. Langit ko din baga ni nanay. Papaya nga medyo madakkel. Medyo dakkel ko na. Papaya. Medyo dakkel. So siguro atin. Siguro atin yung baga ni nanay nga papayan. Oh. So ato yung magbaga ni nanay. Kapapaya. Medyo dakil ko na eh. Mga lakati papaya na medyo dakil. Iso ato eh. Ang nagsiguro punta na dyan. Iso ato yun. Nga talaga ni Son. Lakon. Papaya. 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 Bagada nga, like na papaya ko na. Gusto siguro may ate, dagkam kamalay. Huh. So ate, yung papalo ni nanay. Papaya ko nanay, gusto ato, gusto. Oh, nay! Ate, yung papalang nga papayan, nay! Anak, siguro may nagkamalit to yan. Oh, gusto siguro ating nalakan. Nay! Nay! Diyos, por santo ka nga ubeng. Babay! Itatay, baga nga kawitan ti. Alayo nga patyan, paano tingnan